Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom ug happy Sabbath. Atong hisgutan ni ining adlaw sa Hunyo 14 maong atong morning devotional nga naguluhan pagkatagbaw. Ug ang atong teksto makita sa 1 Timoteo kapitulo 6 bersikulo 6 nga nag-ingon, apan ang pagkadiyosnon nga may pagkatagbaw maoy dako nga ginansya. Hilabihan ka daghang kagul-anan ug palasanon ang gidala ngadto sa imong mga pamilya ug gamay lang kaayo ang alang sa natural nga pagkasimple ug kalinaw ug kalipay nga gitagad. Jutay lang unta ang gikinahanglang pagtagad sa kung unsay giingon sa kalibutan sa gawas ug mas mahuna-hunaon nga atensyon ngadto sa pamilya. Angay unta nga adunay jutay nga pagpasundayag ug pagkaaron ingnon sa kalibutanong pagkamatinuhuron ug labing daghan nga pagpangga ug pagmahal, kalipay ug kristohanong pag-abi-abi sa sakop sa panimalay. Daghan ang nagakinahanglan nga makakat-on ug unsaon paghimo nga madanihon ang panimalay usa kadapit sa kalipay. Ang mapasalamaton nga mga kasing-kasing ug maluluy-ong linantawan labing bililhon kaysa kabtangan ug kadagaya. Ug ang katagbawan uban ang simple nga mga butang makapalipay sa panimalay kung adunay gugma. Si Jesus nga atong manunubos milakaw sa yuta uban ang katalahuron sa usa ka hari. Apan siya maaghop ug mapainobsanon sa kasing-kasing. Siya usa ka kahayag ug panalangin sa matag panimalay tungod kay siya nagadala og kalipay, paglaom ug kaisog uban niya. Unta nga mga tagbaw kita uban ang jutay nga mga handom sa kasing-kasing, jutay nga pagpanlimbasog alang sa mga butang nga lisod maangkon diin ngadto sa pagpaanindot sa atong mga balay, samtang nga ang pagkabililhon sa Dios labaw pa sa mga batong hamili, ang maaghop ug makigdaiton wala tagda. Ang grasya sa pagkasimple, pagkamaaghop ug matuod nga gugma magahimo og paraiso sa labing mapainobsanong panimalay. Mas labing maayo nga antuson nga malipayon ang matag kakulian kaysa biyaan ang kalinaw ug pagkatagbaw. Ang sekreto sa katagbaw ug kalinaw ug kalipay ang matuod nga Kristohan. Maningkamot magkinabuhi sa kinabuhing mapuslanon ug magapahiyon sa iyang nabatasan ngadto sa panig-ingnan ni Jesus. Ang maong tawo makakaplag sa labing matuod nga kalipay, ang ganti sa pagbuhat ug maayo. Ang maong tawo igatuboy ibabaw sa pagkaulipon sa peke nga kinabuhi ngadto sa kagawasan ug grasya sa pagkasimple nga sama ni Kristo. Mag-ampot ta mga kapaglaom. Among amahan nga balaan nga naa sa langit, nagpasalamat kami dako tungod sa imong gugma ug grasya nga ni kanamo. Nagpasalamat kami tungod kay ang gugma sa anak nga mao si Hesukristo nagpabilin nga taliwala sa iyahang Kristohanon nga trono sa langit. Mas gipili ang kinabuhi nga mapahiubsanon diri sa kalibutan aron mahimo nga example or ehemplo sa mua nga mas labaw nga importanteng pilion ang pagkasimple apan malipayon ug linaw nga pamuyo labaw sa mga kalibutanon nga mga butang. Ang among kasing-kasing Ginoo dili makalikay sa paghandom og mga butang nga nindot sa among mga mata ug nindot sa amo ang garbo. Apan kani dili imuhang gusto. Maong tabangi kami nga mas pilion ang mga butang nga mas importante ug mas maghatag kanamo og
tinud-anay nga kalipay. Mao ang kinabuhi nga simple apan aduna ana ikaw sa amo ang panimalay. Labaw sa tanan sa among kasing-kasing. Tudloi kami Ginoo, ug giyahi kami, tabangi kami nga mahimo nga maghandom kanimo labaw sa tanang mga butang. Daghang salamat sa pagdungog sa among pag-ampo ni lang ipapahulay sa ngalan ni Hesus nga bugtong manuluwas. Amen.